Gimando ni Island Garden City of Samal Mayor Aldavid Uy ang no plate number no entry policy sa mga sakyanan sa isla o sa kinik sa mga aksyon sa lokal nga gobyerno aron mapakgang ang mga nahitabong krimen. Sama sa pagpusil patay sa duha ka mga batan-on sa barangay Kamudmod, Babak District, Igacos ni atong Domingo sa gabi, Hunyo 23, 2024 kung diin nakamotorsiklo ang giingong responsable. Kami mga opisyal sa Samal, kauban ang ato ang mga kapulisan, tanan, pati ang barangay, naglihok yun para masulbad yun kining nahitabong krimen diri sa isla. To strictly implement a curfew on minors. Starting 9 in the evening up to 5 in the morning the next day. Dapat hangyo po na po sa mga ginikanan na dapat wala na yung minors na magtatagaw sa mga public places. Nagtuo si Mayor Aldavid Uy nga pinaagi sa pagpatuman sa hugot nga balaod trapiko, madisiplina ang mga motorista ug matino ang mga sakyanan nga musulod gawas sa isla. And mo nang gihangyo nako ang mga musulod kung katong naa sa sulod sa Samal na wala pay plaka, kabaluman pa na naapoy problema ang LTO karon. So better siguro na makasecure ta og temporary. So better siguro dapat ma-secure na to. Kay kung wala tay plaka mo sulod o bahis-bahis ka sa sulod sa Samal, pa-timingan na ay mga LTO, na ay pulis, na ay mga TF o na ay mga personahe sa ato ang city sa Siposo na to. So ma-flag down din ka para walay unsa, walay reklamo, patas pantay tanan, basta mo sulod o move around ka sa Samal kay sakyanan dapat na ang plaka o na ay temporary plate na sanction or gitugutan sa LTO. Dili sab magpanuko si Mayor Uy sa pagdisiplina sa mga batan-on, pinaagi sa seryosong pagpatuman sa curfew hours for minors. Nanawagan sab og kooperasyon sa mga ginikanan. Ang curfew hours magsugod alas 9 sa gabi hangtod alas 5 sa buntag. In fact, ma'am, sa karon nagpagawas ta og executive order na kundiin sa executive order gibawala na to ang entry o ang pag-travel, ang paglihok sa mga motor vehicles, motorcycles within Samal, pati itong pasunod sa Samal. Nawalay mga plate numbers. So, gawas ni Ana, ginadili na po na to ang mga minors. Ibawala na to ang mga minors below 18 na mag-drive para protection na po din sa ilaha. Of course, di man yun na malikayan na ma'am, no, na naagoy mag-resist, ay di malipay. Pero as a whole, gitanaw na to na it is for the general welfare of the public. Naghihimo na to to protect everyone in the island. Buot lamang ipatigbabaw sa mayor sa isla ang seguridad sa kadaghanang residente og dili siya magpaapekto sa mga kritiko kung kaayuhan sa katawan sa isla ang isgutan og maproteksyonan ang mga minor de edad gikan sa nahitabong krimen. Rhea Montecalvo, Newsline Philippines, stay safe.